Zamboanga City Medical Center puno-puno na sa mga pasyente, labi pa nga dunay ongoing construction sa ospital. Atong sayro ng dugang detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, mihangyo karon ang tagdumala sa Zamboanga City Medical Center na kung mamahimo katong mga pasyenteng dunay grabing balatian lang una magpa-admit sa ospital. Gikumpirma sa Zamboanga City Medical Center nga puno na sa mga pasyente ang emergency room sa ospital. Ug dili basta mabalhin sa laing ward kay napuno sab sama sa pediatric ward. Gani ang uban naka-cut beds samtang ang uban giplaster na lang sa hallway. Sa record sa ospital, 25 ang bed capacity sa emergency room para sa infectious diseases sama sa COVID-19 pero 33 ang naka-admit. Napulo ang bed capacity sa emergency room para sa non-COVID patients pero 19 ang naka-admit. Dunay 366 ka-actual bed capacity ang ospital. Pero ang mga pasyente nga na-admit, lakip ang mga anaa sa ICU, muabot na sa 399 patients. Lakip na ang mga neonatal intensive care unit. Anaa sa 800 ang legal bed capacity sa ospital. Pero tungod sa ongoing construction sa tower building alang sa expansion sa pasilidad sa ospital, limitado ang espasyo. Hinuon, target nga mahuman kini karong tuiga. Ito naman pong ongoing construction is necessary for the expansion ni ZCMC. So kaya po wala kaming choice, wala kaming magawa. Kailangan talagang i-close ang mga ibang areas para tatayo yung tower blocks namin. Tungod sa ongoing construction sa building, ang pinaka-apektado nga ward sa ospital mao ang pediatric ward nga dapat ana lang sa 38 bed capacity. Pero karon ana na sa 53 ang mga pasyenteng na-admit. Busa, gimanduan ang mga clinical departments o wards nga paspasan ang proseso sa pag-discharge sa pasyente. Referral Hospital sa DOH Region 9 ang ZZMC. Busa dunay mga transferred patient gikan sa mga ospital sa Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Norte. Hangyo karon sa ospital ngadto sa mga pasyente na kung mamahimo muuna og pa-check up sa mga first ug secondary hospitals. Ang ZZMC isip usa ka tertiary hospital alang lang unta sa mga pasyenteng dunay grabing balatian. One thing is, CZCMC is a government hospital. So much as we want to provide, sabihin na natin yung quality talaga na accommodation, hindi naman po kaming pwedeng magsasabi ng hindi na namin pwedeng tanggapin yung pasyente. So kahit po overflowing, kahit po puno, hindi po namin pwedeng i-turn down ang patient because this is a government hospital. So pag mga tertiary care na po, medyo complicated na yung cases, ideally, sila lang po sana dapat ang i-handle ni Zamboanga City Medical Center. Sara, bisag punuan na ang mga pasyente karon sa Zamboanga City Medical Center, ang ospital padayon lang gihapon sa pag-akomodar sa ilaha ug maghatag og quality medical care. Sara? Alright, daghang salamat, Efren Mamak.